systems are offline. Mystical FM, ang inyong radio station in Dinagat Islands. Maayong buntag? Para sa mga suking tigpaminaw, ania ang inyong bag-ong higala sa kahanginan, gikan sa Department of Education, Ma'am Roxanne May Grafieldas of Loreto National High School, a standalone senior high. Maghatag kaninyo og dugang impormasyon mahitungod ning atong bag-ong pamaagi sa pagkat-on or DepEd learning delivery modalities. Sa dili pa magsugod ang atong programa, isip usa ka magtutudlo sa mathematics. Maghatag ko og math trivias aron mas maibog o mas ganahan pa mo nga mukat-on sa akong paboritong subject, ang mathematics. Maghatag ko og math trivias. Sugda nato. Una. From 0 to 1000, only the number 1000 has the letter A. Akuha usbon gikan daud sa 0 to 1,000, ang 1,000 ray na ay letter A. Hala daw be, palihog kog check, pag ihap daw mo from 0 to 1,000. Humana ba kag ihap? O diba? Confirmed, only 1,000. Ikaduha, unsa daw ang equivalent sa giga? Pila ka ha? Ang equivalent ana mga suking tigpaminaw kay usa ka bilyon. Akuha usbon, giga is 1 billion. Ikatulo, unsa na letter ang parehas nga gasimbolo og 1,000? Unsa ka ha? Ang saktong tubag, K ug M. 1K or 1,000, pwede pud M sa Roman numerals na ginatudlo na sa ato sa atong elementary days. Ikaupat, for German mathematician nga si Carl Friedrich Gauss, ang mathematics daw para niya kay Queen of Sciences. Wow, mga higala! Nindot kayo ang adlaw, no? Nga naatay bag-ong nakatunan ng mga trivia sa math nga atong ma-share pud sa uban. Karon aduna ba kamoy pangutana? Susama sa unsaon man pagpa-eskwela sa atong mga anak karon sa panahon sa pandemya? Mao kini ang atong paghisgutan sa atong programa. Sigun sa The Basic Education Learning Continuity Plan or BELCP in the time of COVID-19. Nga nakalakip sa DepEd Order Number 12, Series of 2020. Familiar na ba kita niini? Sige, karon atong tukion. Sa maong enclosure, adunay upat ka pamaagi sa pagtungha. Nga mao ang face-to-face learning, distance learning, blended learning ug homeschooling. Subdan nato sa face-to-face learning.
kini na pamaagi sa pagskwela, na kung diin ang mga tinunan ug magtutudlo, physical na mubahigayon ug klase sulod sa classroom. Sa laktod na pagkastorya, kining face-to-face, mao niya na to ang naandan na pamaagi sa pagskwela. Apan kay wala pa may bakuna para sa COVID-19. So wala ni tugot si President Rodrigo Roa Duterte na kita mag face-to-face learning. Para kaniya, dili pa ni option sa karon na panahon, kay delikado kini og risgo para sa health and safety sa atong mga kabatanunan. Uyon ba pud mo? Of course, uyon gayud ta no, para ra pud sa tuang kaayuhan. Ang musunod ang gitawag nato na distance learning. Usa kini na pamaagi sa pagtungha. Kung diin ang magtutudlo og tinun-an, dili physical nga naa sa usa ka lugar. Ang buot pasabot niini, mamahimo nga ang mga magtutudlo og ang mga tinun-an anaara sa ilahang panimalay ug wala sa tunghaan. Aduna kita'y tulo ka klase. Una, ang gitawag og modular distance learning. Ikaduha, ang online distance learning. Ikatulo, ang TV or radio na distance learning. Ang modular distance learning, usa ka individualized instruction. Pasabot ni ani nga ang tinun-an magtrabaho sa iyahang naka-assign na buluhaton. Pinaagi sa mga SLM o self-learning materials or modules. Naaduha ka klase, digital format o printed format. Kining self-learning materials mamahimo nga printed. Pasabot ni ani, ang mga modules na ipang-apod-apod sa tagsa-tagsa na student, kung ang ginikanan mo desider ng printed module tungod kay wala internet or any gadgets na pwede gamiton. Ang usa ang digital format. Kining klasiha sa self-learning materials, imuhang ma-download gikan sa internet. Sa online distance learning, ang mga magtutudlo o ang mga tinun-an nanginahanglan og mga gadgets. Pareho sa laptop, desktop, smartphone, or tablet, ug ang pinaka-importante, ang internet connection. Kaysa online distance learning, ang magtutudlo o ang mga tinun-an, mag-abot diha sa internet, pinaagi sa nagkadaiyang mga online learning platforms, susama sa Zoom, Google Meet, o uban pa. Kining atuang online learning, naay duha ka klase. Una, ang synchronous learning. Kung diin, kinahanglan kini og maayo nga internet connection. Sanglit ang mga tinun-an og magtutudlo kay mag-abot diha sa internet sa susamang oras.
ikaduha ang asynchronous learning. Kung diin ang magtutudlo, magbilin lamang og buluhaton alang sa iyang mga tinunan. Samtang estudyante gihatagan pud siya og time frame kung diin iyang mahuman og tuon ug buhat ang mga buluhaton nga gihatag sa maestra o maestro. Dayon ang atuang gitawag nga TV o radio-based instruction. Sama sa kining ako ang gibuhat karon, usa ni ka klase sa TV o radio-based instruction. Kini na pamaagi na kung diin ang atuang estudyante mag-cut-on pinaagi sa TV ug ang radio. Ang ikatulo, ang blended learning. Kung diin ang usa ka tinunan, mugamit og sobra sa usa sa mga lisgutang pamaagi sa pagtungha. Apan ato ang hinumdumon nga dili ta pwede og face-to-face learning. Then ang homeschooling. Kini mamahimo nga maoy pilion na pamaagi. Kung adunay kwalipikadong parents, guardians or tutor. Kung moingon tag qualified, kini nagpasabot nga niagi og training ang usa ka parents, guardians or tutor nga maoy mamahimo magtutudlo sa estudyante o bata diha sulod sa panibalay. Sumao ka na ang loon sa atuang DepEd Order No. 12, Series of 2020. Sigun sa The Basic Education Learning Continuity Plan o BELCP in the time of COVID-19. Dinhi sa tuang probinsya sa Dinagat Islands, tungod kay wala kitay face-to-face, which is maayo pud no, samtang walay vaccine, walay face-to-face na klase. Ang atuang gamiton gyud na pamaagi sa mga eskwelahan dinhi sa atong probinsya, sa karong umaabot sa na klase sa October 5, will be self-learning modules or SLM na giandam ng central office o gipang-print sa inyong mga maestra o maestro aron maapod-apod ang panghatag sa atong mga estudyante. Kaduha, online learning para sa mga naay internet, connectivity o stable na signal sa ilang mga lugar. Ug karon ang atong pag-adapt sa TV and radio broadcasts. Mao kini ang atong ginatawag na radio-based instruction o television-based instruction. Kung diin, ang inyong mga teachers mag-broadcast sa radio o TV sa mga selective topics sa kada subjects. Usbon ko, ang inyong mga teachers mag-broadcast sa radio o TV sa mga selective topics sa kada subjects. Mauni ang ginatawag na School on the Air program. Susama niini. So atong atangan no, kada Lunes hangtod Biyernes ang pagklase on air. Diri sa atong mga pinanggang maestro ug maestra, gikan sa 10:30 to 11:30 sa kabuntagon.
ang schedule sa mga subjects, maghatag ra mi og update pohon. Basta atong atangan ha, hilabi na sa mga mahal namong pupils and students, gikan sa elementary, junior, up to senior high school. Karon na nasuta na nato ang mga pamaagi sa pagtungha. Di nakita mahadlok nga pupa eskwela sa atong mga anak. Tungod kay ang DepEd, nangita ang mga pamaagi nga magpadayon ang pagkat-on sa atong mga anak taliwala sa pandemya karon. Sigun pa ni Karen Sullivan, in the face of adversity, we have a choice. We can be bitter or we can be better. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw sa tuwang broadcast karon. Hinaot kini nakahatag ninyo og kalamdagan. Usbon ko, ubani kami sa amuang umaabot na programang School in the Air. Monday to Friday, 10:30 a.m. up to 11:30 a.m. Kini ang inyong maestra sa kahanginan, Ma'am Roxanne May, magpahimangno, mapalihog, magpabilin kitang luwas ug himsog.